Okay, maayong gabi kanatong tanan mga igsoon mo kahigalaan diha sa Ginoo. Nini nga kagabion aduna na usab kitay kining pagatukion itong pagatun-an tungod lagi kay doon na magid usahay maka-encounter kita og kining mga tao nga magpangutana nga ang uban man gud ang ilahang gidala nga pagtulon-an is mutuo lang ka, maluwas na ka. Wala na'y buhat, no? So sa ako pud nga standing ana, kinahanglan mutuo ka una, usa ka mobuhat. Unsaon man pud nimo pagbuhat kung wala pud kay pagtuo, no? So atong balikan og lantaw ang kadtong panahon ni Jesus Christ. Sa dihang gilansang silang tulo sa mga kauban niya ang kadtong mga tulisan, mga kawatan. So miabot didto ang usa ka kawatan nga dunay pagtuo, dako nga pagtuo ngadto ni Jesus Christ. So unsa may giingon ni ingon sa atong Ginoong Hesukristo about adto? Kaya atong basahon ang Lucas 23 versikulo 33 ta magsugod na paingon ta sa 42. Ug kung mo lapas mo ganita sa 42, may sigutan na nato dong unsay ang mga panghitabo nga pagkamatay ni Jesus Christ adunay tulo kang mabutangan nga panghitabo adto, no? So okay. Ang mao nga libro sa Lucas 23 versikulo 33 nagaingon dinhi og sa miabot sila sa dapit nga ginganlan Golgota didto ilang gilansang siya sa krus og ang duha ka tulisan og usa sa tuo og usa sa walas. So doon na kani silang duha ka kawatan or tulisan. Doon na sila kini nagkalain-lain og conversation ngadto ni Jesus Christ. No? Okay. Pudayon kita, no? Og si Jesus miingon, Amahan, pasayloa sila kay wala sila manghibalo sa ilang ginabuhat. Og sa pagbahin-bahin nila sa iyang bisti ilang giripahan, no? So ingon ana ang gibuhat sa mga kining mga Hudiyo, mga Diyos. Kadto siyang bisti. No, iyang gisugalan nila ilang giripahan. Sa verse 35, gayon din ug ang katawhan nga nagtindog nga nagtan-aw ug ang mga punuan usab nagbiay-biay kaniya nga nagaingon siya nagaluwas sa uban papagluwasa siya sa iyang kaugalingon kung kini mao si Kristo sa Dios ang iyahang pinili. No? Okay. So atong na lantaw, atong nasabtan sa mao nga bersikulo nga atong gibasa. Nga bisan pa gani si Jesus Christ ni adto nga time nakabaton og pagbiay-biay sa mga tao. No? Grabe. Gibiay-biay nya dili pa kay kana lang sa paglakaw pa lang nila paingon sa bukid sa Golgota. Gibunal-bunalan pa siya. No, grabe ang iyahang nabuhat sa mga Hudiyo ngadto kaniya. And the soldier also mocked him coming to him and offering him vinegar. So kuana na niya og vinegar. So grabe gid yung ilang pagsakit sa atong Ginoong Hesukristo. Ug kana nga pagsakit sa atong Ginoong Hesukristo tungod kanato kanimo kanako ug sa uban pa. Muna nga wala niya gibali nga makaangkon siya og ingon ana kapintas nga mga pagdagmal sa katawhan sa mga Hudiyo tungod kay
Nasayod siya nga ang mao nga iyahang gibuhat maoy paagi nga maluwas kita gikan sa mga sala. Maoy paagi nga malukat kita from the bondage of sin. Okay. Ug ang mga sundalo na nag-BI usab kaniya nga nagduol kaniya na naghatag kaniya og suka. Suka pagigi painom no. Grabe. Verse 37. And saying, if you with the King of the Jews, save yourself. No? Gihinana siya, no? Marami ang pagbibigay. Kung ikaw mao ang hari sa mga Hudiyo, luwasa ang imong kaugalingon. Muna ang giingon sa mga Hudiyo ni adto nga time. Grabe, na ilang gibuhat. Sa verse 38, ug may usa-usab kasinulat sa ibabaw niya sa mga titik nga mga Grisyanhon, Linatin o Hebrewhanon, kini mao ang hari sa mga Hudiyo. Gibutang niya sa ibabaw sa krus nga kini mao ang hari sa mga Hudiyo. Kay mismo si Jesus Christ sa dihang gipangutana siya ni Pilato, miingon man si Pilato nga, tinuod ba nga ikaw mao ang hari sa mga Hudiyo? Sa gitubang Jesus Christ, miingon siya, gipamulong mo. No? Giangkon ni Jesus Christ nga siya mao ang hari sa mga Hudiyo. Sa 39, o usa sa mga tulisan na nagabitay, nagapasipala kaniya nga nag-ingon, dili ba ikaw mao si Kristo? Magluwas ka sa imong kauglingon og kanamo. No? Gibiay na po siya sa tulisan. Makauban niya nga gilansang sa cross. No, grabe. Wala mahadlok ang mga tulisan sa pagbiay-biay kaniya. Nga unta kani silang mga tawhan na nasayod na kini sila, nakabalita na kini sila sa mga milagro nga gibuhat ni Jesus Christ. Katong giayo ni Jesus Christ ang mga daghan nga mga masakiton. Okay, mupadayon kita. Apan ang usa mitubag og sa nagbadlong kaniya miingon, wala kabay pagkahadlok sa Dios. Bisan nga ana ikaw sa mauusab nga pagkahinukman sa silot. So, mas maayo ang katong usa ka tulisan kay nanalipod pa ni Jesus Christ. Wala pa ka mahadlok sa Dios. Bisan pa sa imuhang kabutang karon nga nagbitay ka na sa krus, sa sama nato nga hinukman, nakahimo ka pa sa pagsulti na. No? So, ingin ana ang nahitabo sa usa ka tulisan. Ug kanato sa pagkamatuod matarong gayud kini kay nagadawat kita sa angay sa atong mga buhat, apan kining tawhana walay gibuhat bisan unsa nga kadautan. Sumiingon ang usa ka tulisan ana. No? Angay lang nga kita ilansang, ibitay di sa krus. Kay deserve mo na ito na tungod sa ato ang mga nabuhat nga dautan. Pero kining tawhana nga nahimong hinukman apan walay buhat nga dautan. Matarong, lunlon matarong ang gibuhat sa atong Ginoong Kristo. Pero gipakadautan sa kadaghanan. Nganuman, wala ginanga kung magbuhat daw ka og dautan, magbuhat daw ka og matarong, naghimo pud ka og kaaway. So mao na sipo kayo sa nahitabo sa atong Ginoong Kristo. Bisan pa niini atong kapanahonan karon. Ang mga tao nga magbuhat og matarong aduna lagi mo opposite. No, aduna lagi mo sungag. So ingon ni ana mga kaigsoona, no, dili na to na ikalimod nga mahitabo gid kana sa tagsa-tagsa ka mga tao nga nagahimo og matarong. Okay. Padayon kita. 43. And Jesus said,
unto him, Verily I say unto you, today shall you be with me in paradise. So, gidawat ni Jesus Christ, giluwas ni Jesus Christ, gipasaylo ni Jesus Christ, bisan pa man nga ang mao nga tulisan, nagatuo lang. No? Nagatuo lang. Wala. Sa iyang pagtuo kay diha man siya sa krus, wala na siya mabuhat. Pangmaayo sa ato, bulag ang iyahang pagtuo sa binuhatan. Kaya di naman gid siya makahimo pa og maayo kay ilansang naman siya sa krus. Sumiabot ang sugo sa atong Ginoong Hesukristo. Sa dihang nabanhaw siya, then kig-uban siya balik sa iyang mga apostoles, then pagbalik niya og saka sa langit, after his resurrection, pagbalik niya og saka sa langit, nagbilin siya og sugo. Isa may sugo niya sa Mateo 28:18, pahinga sa 20. Panglakaw kamo sa tibuok kabuhatan, iwalin niyo ang mayong balita sa pagpamunyag, sa paghinulsol o pagpamunyag, alang sa kapasuluan sa sala, sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. So naa na sugo nga repent. So ang kanang repent, kuan na siya kanang acts of our faith, buhat na sa itong pagtuo. Kaya wala pa kay pagtuo, dili ka makahimo sa paghinulsol. No? Buhat na to siya sa pagtuo. Para sa gugma, sabtan ba nimo ang unsay buhat sa gugma? Sama sa gibuhat ni Jesus Christ. Tungod sa John 3:16, tungod kay gugma sa Dios ang kalibutan, sa paagi nga padala niya iyang bugtong anak, aron ang motuo ug mosalig makabaton og dili mawala kundi makabaton og walay katapusan nga kinabuhi. So yun ana, will not be perish, but have an everlasting life. Dili na mawala kung makabaton ka pagtuo pagsalig kanya, dili na ka mawala kung dili makabaton ka na og kining kinabuhing walay katapusan. So yun ana ang nahitabo mga igso, no? So pinaagi sa pagtuo, diha na kamo buhat. Kay ang paghinulsol, pagrepent is the acts of faith. And then, human sa pagrepent yung paghinulsol mo, kinahanglan magpabautismo na ka kay the baptism is the forgiveness of sin. Alang sa pasiluan sala. Hug managdawat ka sa gasa nga mao ang Espiritu Santo. According to Acts 2:38, imo lang basahon. No? Okay. So, atong ipadayon to. No, atong ipadayon. Og karon sa haduol na ang ikaunom katak na miabot ang kangit-ngit sa ibabaw sa tibuok ngayuta hangtod sa ikasiyam katakna. So, adto nga time, mingit-ngit ang kalibutan. Mingit-ngit ang kalibutan mga igsoon. And the sun was darkened, and the veil of the temple was rent in the midst. So, katong tabil sa templo, nagisi, natunga. No? Natunga. Ang Jesus o si Jesus sa misinggit sa makusog na tingog miingon, Amahan, sa imong mga kamot itugyan ko ang akong espiritu. Ug sa nakapamulong siya niini, yung gitugyan ang espiritu. Now, when the centurion saw that was done, he glorified God, saying, Certainly this was a righteous man. No? Miingon na sila na yung muni ang kining mauni ang matarong nga tao. So kung dito punta sa John magsukuan sa basa, paghuman ni Jesus Christ kuan sa iyahang espiritu ngadto, gitugyan niya ang espiritu ngadto sa amahan,
aduna pay paglinog nga nahitabo. Og nagabanhaw ang mga tuwa sa lubong. No? So yung nana manginaot ko mga igsuonon nga ni nga kagabion aduna kitay mga pagtulunan usab nga ato ang nakuha meaning atong mubo nga live ni kagabion. Daghan kayong salamat og ang Dios magapanalangin kanatong tanan.